nalipazo guys. Ara nalipazo ko sa tanawa. Ang mga tukoy nanganak kapag amoy. Ay bantay matilapan baba. Dali na. Dali na. Aga sa mga tukoy. Hindi pa yung tagang mga apo. Tukoy isod at tukoy. Luoy gapon sa. Oh, anong brown? Ano isa ka tasti? Ako anong kadisi? Nakaingan ko kung ba sila Taki sa. Uy, ako din. German. dalawa nga apo lang Ay, gusto ko sa sabi mo lang. Hila. Lulo ko talaga na itong marker. Itong ano? mo na po na makita yung jewel cute yung mga tukoy biko na lang Wala na balibuon to. pinaka ba Sige. Lapatag na. Lala. Loko. 6. 7 lagi lang. 7 lah. 7. sibe na ka ba? Asa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hello guys. Ako amre. Uy, kapre pang koy pam. Ay, sige na baka magpapakita. Sige, ibutang na lang kaya Tuni, au dilo, au kian. yan, ibutang na sa kaya masuk ko dito antay na mo dali awa na mo diha kamu dito sa damo to bilis kita saan na isa pag Bang Keng dari na sana are Ha? pero na ang Akin ka na German. Akin ka na tapis mo. bantay matilaan ni ka uy kisa man eh precious Akin na. Yes, taki po. Yay, taki. German, una ko German. Siguro na kasi kabag. Si kabag ang kay kabag kulo ni kabag na. German. Tanang kay tayo na. Si Derek na mo. German. Ay ba. Solid na to. Na to. ada good Nakahirap sakit. Rek, tara go German. Tara, korek na. Tara. Muna ako ana. Rek, brown sakit. Motak waoy, rek. Ni mo block na. Wala ko ana. Uy, sayang lagi mo ni bali ko. Oy, mga ito ha. Ay, tara ko ah. natingal naman ni guys kay gahapon Ay, buto to ni napakakas daw. Mga ito. Laki din. 900 na dito na si Jan Kukukuan rek. Ani rek, harap puti. Ani rek. Kasi pangkoy ra pa ni kan puti. Ko pangkoy. Dito ko kapang. Eh si Taki na isa. Dara ko German. German ako kan brown. Brown. Dara ko da German. No. German. Asya na anak. ag isang anak Agi to to suot lang na. Sama din na. is ada pet Tusen dun ko ro. Tumpay mo na mo ninyo. ilawom sa sin Oh. na day sin nga murag naging anak Hindi. sa man ka nakasuksok sa to Hindi. Ay, nag-red na. Si Taki, gatutoy yan. Si Taki, doon nakakapang. Eh, o, doon kapagi. Laki. Ako ang iro. Laki na. Agahong iro. Giko ka. butan ka zuning among iro guys di jud si Jama sa ko wira nagizong mga tukoy Siya nga mamarag ko. di pa rin ang uban nga magnugnog Ikaw na ako. Kani. Na. Ako kinira ako. Ay, laki. Laki ako. Kini ako. Laki. Kani lang ako. Laki. Ni laki. Kani. Uy, Kim. Buat kian. Oh, laki. Itu ada naik hewan tenan. Ay, ini mari.
ako ay. Hindi ko ni Brown, kini ra ko na. Kini sa pangkoy, kini ba kini. Ani ako nga pati laki kanila kini. Uy, agoy. Kay rin na. Anggoy! Anggoy! Di ba laki mas kapag sa una? No? Ha? Tara kapag na kapag na. Si Pangkoy yun eh. Nasa una, ang pila. Pangkoy. Pangkoy. Hindi, gano'n yan. Pangkoy. Pangkoy. Kasus pangkoy na ka. Uy, kuya bunday. Pangkoy ako. Pangkoy. Gala ko wala ka na ko. Tutoy na. Tutoy ako. Si Kabang. Ano yan makatotoy? Gilogan. Gilogan. Kaya ako was, pangkoy. Ano ba anak balik mga lasa. Hugamon. Ayun, tanong mo. Bahay niya. Sige, gitila Dapat likuhan ang gino. Ang gino. Ako gyapon maguntis balik ni skimpang. Nga, kaya gantian likuhan dapat ang uy. Oh, pwede rin. Mana sa jaligoon ka nang init-init. Ay, ang tukod sa... Agak kuya bunday. Ito na niligid. Agak kuya bunday. Agak kuya bunday. Hindi mo gino na eh. Mara pong bata. Ah. Jaligoon, init-init. Gusto na yun sila. Uy, tara. Pagmahal, bisan hayop sila. Tumaog yapon sila magmahal. Tapos inahan na mga anak. Salamat anak. Salamat nana di ko irugan. Ang kuandang kadina. Ang ngayon tong kadina. Lang sila ang sabi. Bisa. Sa bata sa Yunani pa. Daras lang pa ngayon tong kadina ba? Oh, Kadina la. Mga batil, ukta na nala. sa Panginoon. Laan, mga batil, ukta na ka. Anak napod. Kaya na. Ano na ko ba? Di mo nino sa pinukuro ng buka no? Ay na napabuntis sa sinimpang ka na mag... Daghan na kayo ba na ko? No? Kasi ko ako nabilin. Daghan na kayo. Pila na lang pito. Ano ka na? Ako ba nito? Ano siya? Binayag sila. Kasi na pa isa to para 8. Sunod 7. Sunod 7. Sunod 5. 3, 2, 1. Okay na. Ano na? Ang sa taron niya. Lan sa taron. Medyo tanawa. Ganun. Basig diha ng anak mo. Kaya mura man itong hinabatian lagi ka. Ang sa lima si Panggoy. Di ako makubain niya, Anggoy. Panggoy? Laki. Uy, laki si Panggoy. Nga, laki dyan si Panggoy. Laki pa niya. Laki ni si Panggoy. Laki to No ko more na. dog, bebe. Anggoy, laki ni si Anggoy. No more dog, bebe. Anggoy, laki. Laki na, Anggoy, laki. Iya, dyan mo. Minya. This one is Minya. Ngayon na nas Kim You ang want tanong. dog, baby dog? Dito na ako. This one is the baby, ha? Laki. Laki. Kapuha pa ng uni pang koy karong na di musuko. Laki. Kod sa. Eh, kung si kami magara-gara ba? Titi na malaki. Drako laki. Laki. Drako Uy, kini lang ang laki. Nalitag laki eh. Laki mo na eh. Oh, tara oh, laki mo na. Laki na eh. Oh. Malay, mabilis. Imuan eh. Ako mo na. Wala mo kalaki. Pila ka bakla kilong? Tulo. Daghan. Tulo. Ay, upat na, upat. Upat laki? Upat, kini. Kini. Asa tuloy ba dyan? Kini. Oh. Kini, aglaki na. Kananay brown. Upat. Laki ng brown. Kani ako, kani ako. Kain naman. Awan, uy. My baby is Darako. what? Kini mo yan, no? Baby, oh. Laki. This one is Awan na yan. Kimpa. Huwag ko eh. Ala, ako eh, mga luto. Ako. Awan, ang kani mo. Tarungan, di Wala ba? ko kay baby. Tarungan eh. Tara mo, bida. That's dirty. Nalilat ako. Latag ko. Sige pasag din na manghawa na ta kay kuan na.
Ito na. Ikon ta. Okay. Ikon ta. Thank you guys. Babay sa Sa naman tissue. mga ipakita Babay sa mga tukoy Babay na Icon and Brownie Pangkoy dito sa Babay. Babay Pangkoy 3. Karew anak. Babay. Pang 3. Babay Taki. Babay White Tail. Babay Taki. Pirek. Kini pa. Kung ang ipangan mo ni kay Pangkoy 4. Kini kay Pangkoy 3. Kaya na kayo. Uy, tuloy na saksak usa brown. Dami ito. Wait, white tail good. White tail. Ano saksak? Ay, ginawa. Babay Taki. Oy! Kita pa ini. Babay Pasag din na. Taki. Pasag din na. Okay, Babay salamat Pangkoy guys. 3. Babay Pangkoy 3. Arik mo, arik. Bye.